Mayong adlaw no sab mga igsoon, ani ano sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Miyerkules, Setyembre 24. Ang title sa tong leksyon karon mga igsoon, naguluhan kini og ang presensya sa Dios diha sa tabernakulo. Mga igsoon na ay unang pangutana diri sa tong leksyon. Nag-ingon diri, basaha ang Exodo 40, 1-38. Giunsa sa mga Israelita pag ilang presensya sa Dios. Tubag, sa dihang natukod ng tabernakulo, makita nila nga ang presensya sa Dios pinaagi sa panganod sa adlaw ug sa kalayo sa gabi. Mao kana ang klaro nga timaan nga ang Dios nagauban kanila mga igsoon. So nindot kaayo no. Sa pagpadayon sa tong leksyon, ang katapusang kapitulo sa Exodo naghulagway kini mga igsoon sa pagpahinungod sa tabernakulo. Dinhi gipakita nga dili lang sila gihatagan og balaod, kundi usa ka dakong pasalig nga uban gyud ang Dios sa ilang pagpanaw mga igsoon. Ang himaya sa Ginoo mipadayag pinaagi sa Shekinah, usa ka panganod nga nagpuno sa tabernakulo sa adlaw mga igsoon ug nagdanag sa kalayo sa kagabhion. Sa ilang mga mata mga igsoon dili lang hulagway apan buhi nga timaan nga ang Dios nagapuyo uban kanila. Mga igsoon, si Moses mismo ang nagpahinungod sa tabernakulo og sa tanang butang niini. Gipadihugan sila aron mahimong balaan nga ministeryo alang sa katawhan. Ang espesyal nga buhat mao ang pagsulod ni Moses sa labing balaan nga dapit sa inaugurasyon. Human ni adto mga igsoon, ang labaw nga saserdote ra ang makahimo sa pagsulod niini matag tuig. Nagpakita kini nga ang presensya sa Dios balaan og dili basta-basta nga maduulan. Apan pinaagi sa hustong proseso og unsa gani pagpasidungog. Mga igsoon sa pagpadayon, ang teksto nagtudlo nga ang paghuman sa tabernakulo samara sa paghuman sa paglalang. Gikonektar kini sa adlaw sa pagpahulay ug sa paghuman sa templo ni Salomon mga igsoon. Ang pulong nga natapos, nagpahinomdom nga ang Dios mao ang magtatapos sa tanan. Mga igsoon, ang tabernakulo diha sa disyerto usa ka hulagway nga paingon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Din ang Dios magapuyo uban sa iyang mga tinubos. Ang iyang presensya mao ang tinuod nga saad ug kusog sa katawhan mga igsoon. Ang atong leksyon naay katapusang pangutana dinhi sa leksyon sa Miyerkules, no? Giingon dinhi sa pangutana mga igsoon, sa unsa nga mga paagi bisan karon imong masinati ang presensya sa Dios nganong hinungdanon nga buhaton nimo kana. Natay lailahi nga tubag niini apan ang atong tubag mao kini mga igsoon, masinati nato ang presensya sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo, pagbasa sa mga pulong diha sa Biblia ug pag-ila sa iyang panalangin nga matag adlaw nga iyang gihatag kanato. Ug mahinungdanon kini kay nagpahinumdom nga dili kita nag-inusara ug naghatag kini og kalig-on ug kadasig bisan unsay atong giatubang sa matag adlaw mga igsoon sa tong pagkinabuhi dinis kalibutan. Mga igsoon, ang sumada sa tong leksyon sa leksyon diri sa Miyerkules, ang presensya sa Dios mao ang pinakadakong gasa nga atong madawat. Sa Israel or sa mga Israelita, nakita nila kini sa tabernakulo sa panganod ug kalayo.
Apan karon, mga igsoon, ang presensya sa Dios anaa pinaagi sa balaang espiritu nga nagpuyo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasanatian sa mga Israelita nagpasabot nga ang Dios dili gusto nga layo. Gusto siya nga duol, mga igsoon, nga uban og nga magapuyo taliwala sa iyang katawhan. Taliwala kanato, mga igsoon. Ang leksyon nato karon mao nga kinahanglan nato pangitaon og ampingan ang presensya sa Dios matag adlaw sa atong pagsemba, sa atong pagbasa sa Biblia, sa atong pag-serve dinha sa atong mga kaiglesiyahan og atong pag-serve dinha sa ministeryo og mga ebanghelyo nga atong giapilan sa pag-ampo og sa pag-alagad sa uban. Makasinati kita sa tinuod nga gitawag og Shekinah, mao ang iyang kahayag og kalig-on sa atong kinabuhi. Kay mga igsoon, ang presensya sa Dios mao ang kalig-on nga naghatag og kahayag sa kangitgitan og mausab ang saad nga magpuyo siya uban nato hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa pagtapos magamputa, labing balaan o gamhanan ng mga Diyos, dalay ko ikaw sa walay katapusan. Salamat o Diyos na sa tanang panahon ang imong presensya og tabangi kami o Diyos nga makasinati kami ni ini matag adlaw og magpabilin nga matinumanon hangtod sa imong pagbalik. Kining tanan among ginampo, ginatugyan, ginapasalamatan, ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat na sab sa iyong pagtanaw, pagpaminaw nining atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.